back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Bigyan lang ikaw! Tapay nga naman mura magsaba sa ato. Mamagha ka magpatukar. Yung mabasag ko magpatukar, Sab. Ang barod na sa itong tugkaran, kuya. Ha? Oh, tunawa, kuya. Uy! Ano na may dakong speaker nga nagkatubang sa itong pultahan? Unya, nausap ba ni Budot sa bagyan? Kinsa man ang speaker? Ayaw ng hilabte! Ay, kapaligog ko pa niya. Ma! Oh! Anong iya mo magipaw? Trespassing naman ang magibuhat! Di naman atong lugar, man! Ikaw na bahala na, kuya. Di na ako mapila na. Ikaw bahala na. Ay, sige. Uy! Oh! Naunsa ba ka, ma? Uy! Ayaw lagi pagbuot! Alsahod ko na ng speaker, be! Ayaw na lagi na ibalik ko kuon lagi. Ay, ayaw lagi pagbuot! Buhiin yung remote. Buhiin eh. Di ko. Buhiin! Di buhian! Buhiin lagi ba? Di! Ay, gahi kay kag uha! Yan! Yan yung speaker, ha? Oh. Ako ginighatod. Ala. Oh, sige. Bye. Hoy, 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 hoy! Kisa may nagsugo ni mong ihatod ng speaker, ha? Bye. Mama! Unsa ba, uy? Hoy, paing. Sugod karon ha? Balik na tagkaaway nila. Ha? Ha? May dili man di ka sila makadawat na ako. First balik na tagkaaway nila. Nakasabot ka, paing? Ikaw ra may una nakigsuod nila, ma? Karon ikaw na siya nibakwi. Ayaw na lang sudya-sudya diha. Basta kay balik na tagkontra nila. Period. Unsa may sultin la, kuya? Wala naman kay milakaw madayon ko. Nag-ilugay pa gani ito sila sa paing sa remote. Okay na ba yung paeng na to, no, kuya? Sinasabi lang yun ang labad. Pero dariyot yun kang nang sabil. Unsay ngan? Hapit yun ka mabiktima. Oh, lagi. Dariyot yun. Gani. Abi na ba yato na akong maminyo na ko niya? Da. May gani, naluwas pa yung taong ko. Di na ta maghisikot nila. Na, ato na silang kalimtan. Okay. Tabangin na hinong ko sa pagpanguhag dahon sa alugbate. Mag-utan ta? Dili. Para itambal sa matagtiki. Hulo! Gimatagtiki ka, kuya! Dili ako'y. Naroy mo ani din nga pasyente. Pariente po ni Bia. Mau ba? Oo. Ano, Nig? Sila rin mo tambal. Sa'yo mo na pagbuta og dinukdok nga dahon sa lugbate. Di man kuno usara ka matagtiki. Ha? Naaday ko na, anak. Abi ba na akong usara ng matagtiki? Aw, kung bulhog tingali ang tiki, usaray mata. Ayaw na, kuya. Ayaw na, kuya. Hatiki man. Kuya. Hatiki ba yan? Pero, kuya. Tama ba? Ay. Kamawa ka katawa. Sige. Pero, kuya, lahi ba ito ba? Sige. Pero, bisa dili ra usay ang matagtiki, kuya. Pwede ra maglagi sila, anak. Sila ra ang mubutang. Ngano ikaw, mang Jud, ha? Hangtod karon boy, mangutan na naghapon ka na. Ha? Sumagod. Ha? Kadaghang manganhin ako nga pwede ra gyud nga unta nga dili na lang. Kay ako na kung gitudlo nila unsa ang pagtambal nga sila ra. O di ba? Pero mo anhi gyud. Gusto mo gyud nga magkakita sa akong kagwapo. Nya unsa unta man na? Hinuon sa lagi. Sao man ni atong kaliwat, Gud, nga kaliwat maning Lee Min-ho. Oh. Gara sa kada. Apa dia? Bitaw, boy, Oh. kining seryoso ta ba? Saban. Di na ginato matangtang sa mga tao ang ilang pagtuo nga mas dali silang maayo kung ako mismo ang mutambal nila. Kakita bitaw ka? Nga bisag dili na ako manambal kada adlaw. Ha? Mutuman na bagid sila sa akong ihatag nga schedule. Mabitaw, kuya, nga pwede na jud unta ka mudagang pagabarangay kapitan sa sunod nga eleksyon, kaya. Kaya di man dyan kalimod ang imong kasikat. Bida sa dahil nalang sa ko papila ng dagandagan, boy.
Kapoy maganig lakaw, dagan pa ba? Ha? Karaan! Bongot sa itoy. Sakto sa ning 5 kadahon akong gidukdok kuya eh. Okay na na. Hmm. Sakto na na. Gani. Kining ubang dahon, ato na lang ning ihatag nila. Sila na lang mo ilis kung mauga ng akong ibutang unya. Ni ano ni Imok? Uy. Hala. Nganong nagdupa man na og nagkangkaang man ang kuyog di biya? Hala. Nga matagtiki ra man kay problema ana. Asa ni David yang matagtiki? Agoy. Mao ni siya Imok, si Kuya Bu. Bu? Igon sa din mo. Ako ang igagaw, taglima sa side ni Mama. Igtag 5? Nakwenta pa gid mo no? Ay, uy, igtag 5. Puhon, ano po ni igtag 1. May Pa akong wisdom kwenta. tot. Bitaw no? Insik ko lagi na siya no? Ay, oo. Kay, insik man iyang papa. Unsa day apelyido? Ang, Ha? Ha? actually, Boni gini iyang pangan. Ang gara na niyang Bu. Ana. Mao di ay. Unsa man? Magstorya mo sa ako nga? Dili ko niyo tambalan? Tambalan oy, pero time pa. Nganong nagdupa man ka? Ay, naalagi matagtiki sa duha niya kailog Imok. Uy. Oh, nasa sa akong bugan. Mauri ay. Napagay siyang sampot Imok. Nakadagahan ka na. Sa sud lang tingali ni siya tambali Imok kay naam na siyang bugan. Sige. Sa sold ta. Manood ta. Kika mo lang ha, anira ko sa gawas. Sige, kamera. Manood na mi. Palingkura, boy. Lingkod, Kuya Bo. Bo. Dili ko pwede malingkod lagi. Ano ko'y matagtikis akong sampot? Hay, Odi ay. Sige. Hapa na lang. Sa sopa na lang siya. Pahapa, boy. Di lagi ako kahapa. Kaya matagtikis akong bugan. Ay, di ay. Di siya Sorry. pwede magkapa, Kuya, kay nagdupa man siya. Mubarog na ko. Sige. Barog na lang. Unahon lang nato ang imong ilok. Maayo kay... gasando raman ka. Di ta maglisod. Boy, ang binang dinukdok nga dahon sa agbati, boy. Nila Kuya. Be. Unsa man eh. Daghan naman taan eh. Gilok kayo eh. Uy, nawan ah. Nalagpot ano lang, dinukdok ang bati, Kuya, kay duhat man kay ka, Kuya Bo. Gilok man kayo. Pagdukdok na naglain, boy. Ayaw na rin pagluhag. Ayaw pagluhag ba? Jay, ngalag. Gilok man kayo be. Masa mo na ako, di ko kapugong. Na. Pagdukdok na sa glain, boy. Kuya, ikadapo naman akong puno og dukdok, oy. Taga pa niyo akong idukdok, hurot lang kausik. Ipaawahin na lang yung ilok, be. Yan na lang bugan mo yung itong unahon. Be. I-host na yung purol. Oo, dara. I-host, boy. Oo. Tagay kong dinukdok, boy. Dara. Okay. Sorry. Wala ko tayo ah. Gilok lagi kayo. Imo magisikaran, oy. Tatabangi kong barog, boy. Hasula ini, oy. Dali kayo, gunit ako, Kuya, gunit ako. Sorry kay Dok Ibok. Grabe kayo kagil kanon. Imo pagisikaran si Kuya. Nausik na sa lang bate. Pagdukdok sa glain, boy. Dili na agbati ang nugdokong, Kuya. Kini na yung ako nugdokon. Ayaw, boy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!